Pasagdi sa ko day. Nasa ilakton ka diot, mubalik ko dayon. Asa naman sa day ka? Wata ko diya lang ka. Mubalik ko dayon. Tara. Uy, ito naman. Ay, ako biya. Ito naman. Patay pa kadiot, patay pa kadiot. Kadiyot ang ko. Okay, pagbuto ka na mo na, pre. Mubalik ko. Unya na lagi, magstorya una ta. Ang ato mga silingan ay buong baya to. Unya na lang lagi Sonya. Mukuyog sa kunila. Kisa sila ha? Ang basta gusto niya, buhi ilan sa kuso niya. Mulakaw ko, mabalik ko din. Ano pre? Di manan lang sa imong asawa diha. Nya apas na lang namo. Ha? Istoryahin lang ko. Amari lang mi apas sa namo. Tulungin nga naman ka. Wah, uy, nausam taong ka. Ingawa sana diha pre. Mungutan na ako no kunin mo, Bek. Ano ikaduha naman ka nabuhi? Pataka ng taong kagyaw-yaw. Nga naboy, nga matay ko. Nga natuog naman taong ko. Ah, natugot taong ikatulo na magkakadlog bilaran. O, taas kay ko katog, kapoy. Samtong ka. Pagtarong di, oy. Wala lagi taong kumamatay. Matay. Nya ayaw na gyud paglakaw tulumi ha. Bilin na gyud ka diri bay. Ari ra gyud ka diri. Bantayan tik ka aron magpabilin kang buhi diri nako ha. Tay, saom na ko ni day. Nga akong anggil magbalantay, di siya musugot nga dili na ko sa kuyugan. Aw, musugot ko nga mulakaw ka bisag asa pa ka. Pero kuyog ko nimo, kitan do may magkuyog. Nanala. Aron mahuman lang ka. Kuyog. Bisag asa kuyog jud ko. O sige, sumaan mo. Wala, kuban ka. Aw, tana. Magbaon ka nun. Ha? Layo ra ba dyan? Ay kaangala, ay kaangala. La, uban. Tayo ka, pagulbul ka. Oh, ma'am. Sama, ma'am. Ano saan di ikaw, eh? Kaya ako silang ipanidaan, ma'am. Kaya ilang lihok, ma'am, ma'am. Murang dautan, ma'am. Nagplano na silang dautan, ma'am. Ako na silang bantayan, ma'am. Sa kanila isabutan mo. Ma'am, bati yun na, ma'am. Laing dyan kaya akong pamati, ma'am. Marang naagin na sila planong di mao, ma'am. Ako nang panidaan, ma'am. Sige, ikaw lang panitiga kay tinguling nasakpan panila. Ako na'y bahala, anak, ma'am. Ikaw ka pag-amping ha? Pag-amping ka. Gaji ko na, ma'am. Ya, unsa naman? Nanang nga tao, andam na. Ya, masakinan. Ready na? Uy, Blima, andam na to. Basta mo na itong plano, ha? Tulas man lang dito. Andam na. Pagwat lang ito sa auto ha. Kaya ako sultas man nga. Ready na ka. Pasulunan na itong mga tao, aron katabang. Adto nito pag-iun. Sige. Muuna lang ko, ikalay bahala sa mga tao. Ikalay bahala pagmanda ron si Carmila pagda sa auto. Ya, kaya mo sila. Nalagyan na to. Ha? Sige. Basta mo na itong plano. Sige, una lang dito. Sige, pagdali. Sorry, man lang. Wa pa magyapo mo apas diri si Tulumi. Ay, muapas na to diri, Sir Roy. Ha? Muapas na to diri. Mas may yung naanagod to siya kaya magsabot ang kitang tulo. Ay, maayo, Sir Roy. Huwat na lang ko diri. Kaya akong balikon. O sige, ato ha, pagdali ha. Hindi na pagdali na. Oh. Pila rin gakus-gakus yung asawa tao no eh. Mga tawa mo, Jose? Oh. Nya, kibaw na mo sa trabaho ninyo? Oh. Danhi lang mo. Ayaw mo papakita ha. Pagod mo sa sinyas ha. Bert, sino ka?
makuyo ko eh. Gaya kay ko pasampun. Abi nga naman ka. Sagdi ako tanaw lang. Ang yapon kabalo. Gandong mo lang ni. Huwag ka balo. Kuya, di ka na makasama. Di mo. Walang utani mo siya doon, ah. Para malimpyo at lakaw. Wala gini kaso. Dalion na ni nato. Inigaw man na ni dito. Mawa naman ni siya. Mas may ginagawa ni siya. Kaya para ditso-ditso na itong lakaw. Bakit bahala ako eh. Ang tanan ko ano eh. Ang ami lang na siya. Lisod na kay Bert. Ingnan tabi ta mong di na ko aning tulumi. Kamoy magbuto tanawa. Ay, tulumi nga naman ka. Wala lang, wala lang. Nga naman ka, ha? Okay ra ka? Ha? Time pa ay pagpuyo ay pagpuyo. Ukir kay ko eh. Ano gani ka? Ano? Sige makagyaw-yaw. Ay, nga hindi ka storya diri. Nakabaw na niya kung giingon ni mo nga akong anghel magbalantay. Asa nga ni mo ang hili magbalantay? Naar na siya oy, di ka kita na ako rin makakita na. Tara Bert, tuyugon ka lang gini siya Bert. Tuyugon. Tuyugon kang biglaw. Ma'am! Ma'am! Makabitya. Ma'am! Doon ay mga tao na nakasuod sa lagwirta, ma'am. Duda ko, ma'am. Lain ang ilang tuyo, ma'am. Nga dautan dyan, ma'am. Nahadlok ko. Nahadlok dyan ko, Ay, ma'am. madapit ba? Tuwa sa gawas, ma'am. Kuyog nila sinoy tasyo, ma'am. Nahadlok dyan ko, ma'am. Pagtawag og pulis bitya, ha? Oh, Nya ingas mama nga rin ako na kwarto, ha? Kung Sige. kaya nagtuguti, bisag kinsa mag-insulti na ako, ha? sige, ma'am. Sige, Nahadlok let's dyan ko, ma'am. Oh. Yara, ang sabot-sabot yun. Ambi sana. Eh, kung ihatag mo, basta di ka mo tukas tinuod. Ang karsunis ba? Nilupad lagi na. Nanay makina. May paihatag na sa nini mo ako. Ay, tulumi. Kisa may ikastorya ni mo? Hilong, di mo na akong anghel magbalantay. Giingon ni mo. Ang hili magbalantay. Di, lagi ko na ihatag ni mo. Basta di ka mo tugaan sa sikreto. Mas may pagbutugan na lang ka. Tugaan na ba during? Kaya ni mo eh. Hilig natas pariwakin diri. Para makaibaw to. Dili na kinanglaron si pa. Pariwakin ni mo ani. Ato ra ni. Dili Bert, kay iyaha man gunang kuan. Unsa? Kanang kuan ba? Sige lang kuhan ba? Diba, pre? Pre, tabangi na ko ni pre. Tanaw, nagpaigot-igot ko ginindawa na. Na naman, sabot naman ka mo duha, dito ka nalagong sa itinoon. Tugaan na lang mo. Papila lang ko siyang negosyo. Total mga kagimatang tulo. Parihara ta ninyo oy. Nagpaabot ini karis Ginoo, magpaabot ta siyang hukom. Ako lang masultin mo, Bert. Kung unsay among skrito, ana. Nidaog kog 200 milyones kapin sa loto. Pila sir? 200 milyones kapin. Duha ka gatos ka milyon kapin. Ang giigo na ko sa loto. Ang akong gidaog. Naa ng karsunisa. Katako ko na sir. Kung masugod ka, Bert, tagaan ako sa kalibo. Bahinang ka na ko sa kalibo. Usa ka libo ra. Kagamay sa na sir oy. Ikaw ba? Kung reklamo ka ba, nga ko sa kalibo na kung hatag ni mo? Masalamat gani ka, gitagaan ka ko sa kalibo. Kay kung dili, ipapriso ka, oy. Kawatan mo ka. Imo nang ikawat ang karsones. Pagka ni Mugnaw, usama ka, dawat ka na ko sa kalibo, dili. Kung di ka musugod, nga nung dahil, tablahon tali. Huwag bisan-usan na ito makakuha na. Uy, Oh. duwato na nis kalibo. Nung sumusunod ko eh. Dako na noy. Tablatan tanan. Huwag mo, bisan piso na ito, huwag makatilaw. Tablatan. Huwag may mawala ko. Una lang us kwinta. 1,050. Oh. Saman, sugod ka? Sa 50? O di, sa kalibo day. Saman. Tablat na tanan. Sugot na lang ko. Oh. Dara ka sonis oh. Tulume, kuha ang Sa karsunes. matikita ni. Diri lang ka. Kaya mo na ni pailisan. Diyan lang ka. Bert, ari lang ka ha.
Kaya mo kubrahon sa daog sa luto. Balik ko ka na mo dre. Ha? Pagkawala niya. Ayun, lakaw niya. Uy, ko ninyo, sir. Yan na lang, ikapabuta lang eh. Kuyo ka na. Grabe. Nangangangan ang kako niya. Tabla na sa buwan eh. Pre, arigot. Magsabot na daan, ha? Pagkubra na to ng tikita sa luto, ha? Wae daan na sa imuhang akong isaan nimo na 5 milyones. Salamat kay pre. Unya, niingon mo kung ano pre nga. Tagaan ka to ni magpunan sa negosyo. Oh, tiga eh. Dungagan ta kag 2 milyones para puhunan sa imong anak. Salamat kay pre. Salamat kay pre. Ang say anak ba, uy? Sabasa sunya, sabasa. Onya, sa nga ni Tulome, karalawa si mo gamit ron, pre. Ha? Sa iyang pamilya, buhatag og 10 milyon. Ha? Kadako ko na pre. Kagamay gusto ko ah. Kadako biya ko na kung biho sa mga mata pre. Pariya sa pre uy. Ikaw, pre, pasabtod na ka, ha? Tanong 10 milyones ang akong ihatag sa pamilya ni Tulome. Dili malalim, pre. Namatay si Tulome. Kaya imo na sa gibiyaan. Ya, paghuman, di nagbako ng asawa. Paghuman, ato na sa gibuhi, isudlan na sa nimo. Ha? Lalipay siyang asawa. Kaya pagkataon-taon, paghuman na po, imo na sa gibiyaan. Kaduhan na matay. Oh, nagbako na siyang asawa. Dili malalim, pre. Pero ang punto na punto po, ha? Wa sa kay naluoy ko sa iyang asawa. Naluoy ko ng Tulome, pre. Ang kaguol sa iyang pamilya, kung kundili tungkol ni Tulome, di man ni naturo makuha ning ticket na to. Ang daog sa atong loto, si Tulome mo nihatag na to aning kwartaharon. So mao nang 7 milyones na ka. Kontento na ka na, 5 milyones para nimo, 2 milyones para sa imong anak sa akong isaan. So, sa ato pang pasabot, duha ka sudlan na nato dadon. Pagkumbra na to anang ticket, ha? Ang 10 milyones para sa kanang lawasa, tagihan ng lawasa, o ang 7 milyones para nimo. Ha? Salamat. Okay na kayo na pre. Ikay mo hatagan, ha? Nya, iniguman ako hatag sa 10 milyones ni Tulome pre. Oh, may problema. Balik na ka pagkamatay. Gawas na ka ng lawasa. Kalain ng istorya. Mumali ko kamatay. Oh, Tulumi nga naman ka. Pre, pwede gilang ko mamatay, pre. Uy, ano ka? Ilong sa niya. Mabiyuda na sa ka. Yabag ka. Ano mamatay man ka? Ang butan eh. Pagtarong di tulumi, kamatay tulumi. saan na nadili man na imong lawas. Lawas, gyapon ka. Ayaw, kamatay. Ilong sa niya. Di mo sa... Bebe, kawan na ka no, bukhara ka no, pre. Kung napab diyan ticket, naa diyan sa may ubos, sa may kwan. Ana, diyan sa may kwan, sa may pilo-pilo ana. Sa Kini? Kano diha? Ano na pa ticket diha? Oh, na, sa may ubos. Aro, pre? Oh, na pre. Na, bukhara pre. Ang sama na. Oh, na ticket mo na to, pre. Ay, nagsabason niya. Dara. Oh, tara, magdalita. Ano bilisan? Ito na mga ako. Sige lang niya. Tungod na mo ha? Lapit ko kain. Ikaw na nakaingon. Kung nakaingon, nagsuko nila. Dobra. Sige, natukan ako ay. Naluk na ko. Naluk na noon ko. Uy, nakamanpad lagi ka. Asan niyo dada? Boy. Ikaw may kayo na tayo, Camila! Dali! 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 Kalanay! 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 Ayam, Nay! Kalanay! Hoy, Tasyo! Ani, kalawin, tabangan. Tabang! Hoy, mga kidnapper! Tabangan. Pre. Imong to gikuha to ticket gihapon. Ano nimo? Safety kayo. Ay, mali pa tanaw. Hoy, mag! Marom ni! Be, Duro! Sus! Oh, Bawal. anak. Ako ka dos karnila ka. Ano pagkahaw na ninyo dito sa luto? Ang kwarta. Dai, Camila! Dai! Hey, wala sa akin. Pre, ako lang sa
Yan yung magbuhos. Dahil ka na. Nagayan mo. Isang pati. Mukubra na kung namin yung year na mo na yung iba. Mukubra. Kapin sa nasinto sa milyonis na ko ako. Magwag-wag na. Kadako ko na! Away ka po, ha? Isbig na ako eh. Pagkuhan eh. Sige na, magpako! Ako, dali mo, be. Ako nasawa, be. Yasahan ko ako. Kita-kita ka. Umutay mo sa ako eh. Ito, matiyan mo na. Ganahan ang masawa nyo. Mo ni siksakil. Magdalay! Naon sa mga pre, nalimot ka na ako itong asawa. Sa mga mag-ruim ka na ako. Wa pero luib ko tao. Ikaw po luib ba ako? Suntaon ko. Suod na lang yan ang asawa. Kay kabalo mo sa pirmi ko manalipod nimo. Miskin niya manalipod ko. Ugawan mo na. Paginoon na. Uy daw. Ah, sige. Pag-abot na to dito sa bangko, ha? Isuod ng 183 milyones sa pangan ni Carmela. Ha? Ang kanang 7 milyones, ihatag na sa nilapot-pot sa imong pamilya. Ha? O ang 10 milyon, ihatag na sa asawa ni Tulome. Ha? Pero ulit na. Ito na. May problema. Ariglado. O sige, ito na. Tulumi! Sunya. Magkuyog ta. Asa man ta? Basta kuyog lang karon adlaw sunya madato lang sa sunya. Ako nang bawian ako, anak! Yun, ay manikamot man kunoy. Maningkamot! Karon pa ka maningkamot, gitigaan ka itulog ka buwan ka tagal! Unya, huwag ka nahimo! Kuha na lang ko na eh! Pero ako naman yung asawa, God. Asawa ko taron! Huwag pa kayo makasal! Wala pa, pero nagtipo naman, me. Simon! Imong gimbawa yun? Ay, nakasugod naman, me. Gusto ako nang bawian ako, anak! Ako nang bawian! Bahala na ang tipon mo! Dili ko makatugo. Usa ko likod! Usa ni! Kuha! Kuha ako, anak! Imo na! Ihatag na. Abaka na kagawa! Buyan na! Abila! Uy, kidnapan! Paningkamot mo, boy! Ay! Buyog na ko! Abli! Abli, Dre! Hoy! Mga bugo! Tanawa! Hoy! Kani mo'y problemahan ninyo! Hala! Nganong nagkagulihan mo niya magtambasakan? Kwarta yung ipangita! Pasagdi na ninyo si Arlene! Araw! Oh, hala! Ipha! Ipha! Ipha ninyo! Hoy! Mga bagagnaw! Kalami ba nyo, bayrag kulataho na? Dauban pa mo, pwede na! Aliragod, sagpaong ng naong mo! Ay, kal. Sus, hilas kayo mo inaak. Kanina yung ipangita. Tinod ako. Ha? Baligya ko ning kagan. Palito mo ning kagan eh. Sus, kamaay yung... Ikaw, pagpalitan ko ka! Kapal ang mga face nyo. Yaks! Luod rin ko ninyo. Sagpaong sus na. Ay, nagka-goal pot. Alin, ay nagka-goal. Mama, kal. Tambalan na ng arthritis na yung isa. Hilas na. Sus, kayo. Ano, nanay mo ipangita. Ay, kwarta tayo. Hinok, gahinok. Asa ka tayo sa kwarta? Imuha na to. Tinabal. Tayo. Iat ng naong. Wala po. Ikaw na'y bahala na. Ikaw'y bahala ng kwartado. Sino, di ko- O buhay haling na pa. Haling. Hilas. Ah! No money, pas mo. No money, pas mo. Tayo, ulit tayo. Ulit, kapaw. Mga na ipaghitatay. Watin na. Watin na. Kiat ang naong ng buka. Awet niya. Pitsenyor. Simple ta dinado. Abi na ko karga plabo na ko. Abi na ko ako na brano. Wala mo tata. Nakatabang lolo. Wala mo tata lang. Ako ugangan. Tuwa na ako sa pikas. Tay! Lolo! Pau, punit, pau. Are you belong to me, Tata?